Wide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw mga friends, okay ka na ba? Kaya niya na ang atong programa nga maghatag ka nato og dugang informasyon bahin sa mga panlawas dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At iging inyong magauban para sa EXL Health Trivia. But before sa tanan, reminder lang, tumar na sa imong EXL Makabuhay Capsule aron nga permi abdik, himsog ug padayon sa atong buhay-buhay diha. Pakisayran ta karon, mga higala ang bahin sa tanom nga balbas pusa o cat's whiskers. Gitawag kining balbas pusa tungod kay ang iyang bulak sama sa balbas sa iring. Sumala sa siyentipikong pagtuon, ang balbas pusa adunay kini sangkap nga makapakusog sa mahimo sa tamoxifen, usa ka kemikal nga mobatok sa sakit nga cancer sa suso. Mapuksa og mababagan ang pagkalat sa cancer cell sa atay. Mamahimong gamiton isip tambal ang pipila ka parte sa tanom nga balbas pusa. Sama sa dahon niini nga ginapabukalan ug ang tubig niini mao ipainom nga sama sa tsa o di ba ka ihampol sa parte sa lawas nga apektado. Ginapauga usab kini o ginasagol sa tubig aron nga ipainom sama sa usa ka tsa. Ang maong halamang gamot ginagamit sa mga ninuno pila na kasiglo. Tungod kay kini makapaayo sa mga balatian sama sa problema sa bato o kidney, problema sa kaniihi, mga sakit nga dunay koneksyon sa atay ug pantog sama sa bato sa pantog, urinary tract infection, diabetes, makapaubos sa kolesterol sa dugo o presyon sa dugo, makapakalma sa allergy, makapakalma sa pagpanghupong o hubag, makapaihi tungod kay diuretic, alang usab sa rheuma, arthritis ug sa gout. Apan unsa man kining gout? Unsa hinungdan nganong magka-gout man pud ta? Sayron ta sa ato ang pagbalik. Kayang grasya sa Dios, gamhanan ug madagayaon gikan sa tinubdan alang sa baskog ug himsog nga kalawasan. Aniya ang ilang pagpamatuod. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, pertik kami sirabli ang kabuhi ko. Sobra, isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko, nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog, sakit ang akon nga likod. Naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket, kag naga-medyas pa ako, kag nagatabon sa akon nga ulo. Tungod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko, nga sobra wala ako gana nga magkaon. Bisan lugawan ako, 3 lang gyud kutsara ang makaya ko. Sige lang ako higda, magbangon ako, nagalipong ako. Kag ining akon nga lawas, ining akon nga kamot, bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon. Sang gabi nagpray ako sa Ginoo nga siling ko, Lord, tagay ako sa kaalam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon. Kag sa to nga time nagapamilin-bilin na ako sa akon mga anak na magsiling ang akon nga panganay, mang ipa-doktor ta nakakayperti ka na kaniwang. Kumaglakat ako gabalang-balang ako tungod luya ang akon nga lawas sa wala kaon, kag ang akon nga tiyan lupyak na gid ni kayo. One time maghigda ako, ikapon kong akon nga tiyan, daw mahikapan ko na ang akon nga tinai tungod sa kanipis. One time pagbugta ko sa aga, God will make a way sa mga tawo nga nagapanawag sa iyang ngalan. Pag abrihan sang bana ko ang radyo namon, nabatian nga akon nga mga dalunggan nga pamatian ko sa XL Makabuhay. Dito kog nabatian kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon. Kay may health tips dira sa radio nabatian ato si Dr. Bray Palangi. Amog ang inomon ko XL. Bisan hindi ko katusngaw, ginhambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang EXL kay akon pagainomon. Gitake ko 3 times a day 2 capsule. Nabatyagan ko nga miara gid nga alibyo sa akon nga lawas, nakatulog na ako. Ginaawhag ko gamo, may sakit man kamo o wala, mag-take kamo EXL Makabuhay para masustain ang aton nga lawas, mabos ang aton nga immune system. Nagapasalamat ako tungod akon nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon kunig gabitay ini puro subong o himsog ng akon nga lawas, makaobra na ako, makapanilig na ako, makapanglaban na ako. Kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginaayo niya paagi sa EXL Makabuhay. Madamog nga salamat sa EXL Makabuhay. Ginabal
Ibalik ko sa Diyos ang tanan, dungog himaya pagpasalamat sa XL Makabuhay. Mabuhay ang XL Makabuhay. To God be all the glory. Kini nga programa, friends, dalit ka na to sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Gama gikan sa 17 ka mga herbal ingredients, vitamina ug minerales nga gikinahanglan alang sa himsog nga lawas nga layo sa mga balatian. Padayon ta sa atong hisgutan ang gout. Usa ka klase sa kondisyon diin manghupong ang pipila ka mga kumagko sa kamot o mga tiil. Mamahimong magka-gout ang si bisan kinsa kung masubrahan sa uric acid sa dugo nga mahimong uric acid crystal sa mga kaunuran. Ang gout adunay nagkalain-laing klase sama sa asymptomatic, hyperuricemia, acute gout, intercritical gout, chronic tophaceous gout. Ang pinakahinungdan sa gout mao ang uric acid sa dugo nga mamahimong gumikan sa klase sa pamuyo o lifestyle. Kaon diri, inom dito, wala maghuna-una nga makadaot pud ni. Genetics, kondisyong medikal sama sa insulin resistance, hypertension, taas ang kolesterol ug abdominal obesity. Mamahimong hinungdan usab ang organ transplant, anemia, kidney failure, lead poisoning ug uban pa. Doon na sa klase sa mga tambal nga diin makaingon sa gout, apil na dinhi ang mga diuretic, aspirin, niacin inhibitors, o lakip na beta blockers ug uban pa. Pipila sa mga sintomas niini mao ang pagpanghubag sa lutahan, pagsakit niini hasta na ang pagkawala sa kusog sa mga apektadong parte sa lawas. Mamahimo usab nga malikayan ang magka-gout pinaagi sa pag-maintain sa timbang sa lawas. Inom og daghang likido. Limitahan ang pagkaon sa karne, manok ug isda. Paglimita sa pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Pagkaon nga gikan sa gatas ug pilia ang low-fat nga mga pagkaon ug maalibyuhan ang sakit nga gout pinagi sa pag-inom og tubig gikan sa pinabukalang dahon sa balbas pusa ug ang pagbag-o sa lifestyle nga nakaingon sa maong balatian. Ikaw diha pag-amping na ug magmatngon. May pa tumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, duha ka kapsula matag adlaw, makapabaskog kini sa atong lawas, makapalami og katulog, makapagana og kaon, makapahimsog, makaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi ug lawas nga layo sa balatian. Para sa mga dugang kasayunan ug impormasyon, tawag sa numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Og syempre silingan, una, pumubiya, usa ka bulawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon, Kapitulo 15, versikulo 30. Ang kahayag sa mga mata nagalipay sa kasing-kasing, ug ang usa ka maayong tao nagapatambok sa kabubugan. Di kumpleto ang atuang adlaw ug ang atuang kinabuhi kung wala ang Dios sa atuang kasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon na usab mga friends, uban-uban gihapon ta sa kanunay aron nga maghiskot og mga kaayuhan para sa atuang panglawas. Ako ang inyong Ate King dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Tumigil